Hey guys, welcome to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. And today's episode, I'll be showing you how to cook Bangus sisig. It's a famous Filipino dish. It's based on milkfish or bangus. So, check this out. Kumusta mga higala? Karon nga episode, magbinasaya ta natin mga audience kani hangyo nga kumahimo daw magbisaya po kuno ko. So, atong panikamutan nga atong i-adjust ang atong channel pinaagi sa inyo ang hangyo. So, kung tan-aw ninyo maayo magbisaya ko, palihog ko comment kung gusto mo mag-in-English kog balik, let me know. Praton lang bilish Bisayang English. Anyway, so karon adlaw maghimo ta og bangus sisig. So, katong international audience nato, you can I'll try to put a caption underneath, and I hope you like the show. So, ang atong unahon sa bangus sisig ang atong sibuyas. Oh, sorry, ang atong ahos. kung imong tuktukon ang ahos dire sa imuhang tagtaran, messy na maglagpot. So, buhaton na to atong isod sa plastic. Natin tinatad nga onion or sibuyas. Puti nga sibuyas na gamit nga sa putahe nga bangus sisig. Tad ang atong luya. Daghang tinatad niya sa una kay katong sa Bohol pa ko sa una na ako'y gamay nga tindahan niya. Nagpaklay niya sa una beef tripe unya kaya ba nagpaklay grabe ang tinataray labi na ang luya. So anatani so dapat pino imutagtag ani imong luya kay para nga dili kay ni malasahan sa imuhang sisig. Karon ang atong sili magtadtad lang taog duha ka sili. So depende kung unsa inyong ganahan kahalang, so mo na inyong basihan, okay? Kami hilig kami halang dire. So duha ka sili. Sakto ra pero pwede pa nigpun-an. So we are gonna turn on our stove. So karon ato nang timplahan natong bangus. So mo nitong milkfish. Makita nimo ato na siya timplahan before nato iprito. So ako dire sa Amerika mapalit naman ni frozen. So ako nga thought na ni karon ako na lang timplahan og asin og paminta og butahan natong gamay nga garlic powder. Ang skin you don't need to worry about it. Ang skin. So ato na ni siyang pritohon. Karon magkuha na ta sa atong mantika, okay? Ato ibutang atong oil. Na depende sa kadako sa inyong bangus. Ano pa kapag ng oil kay gusto man nimo nga maprito siya maayo. So at least ma-soak ang bangus. Ang atong bangus ready. Amigo. Skin down first, okay? Gusto nimo nga matusta gamay ang iyang skin pero ang atubangan make sure nga ayaw kay kung imo itusta kayo ang atubangan gahi inig buwag nimo sa meat. So after nga medyo murag
brown na ang skin. Estimate ako na sa mga 15 minutes. 10 to 15 minutes. Depende sa mga heat. Pwede na itong balihon. Now, ang kanang side, di mo kahinan nga prituhon pagayo. Kailangan siya, kung prito na sa pagayo, lisod kayo siya, tangtangon, ibuwag, lisod kayo. Just a few minutes na lang aside. Okay, anyway, ato magiging po siyang prituhon later on. Pero uban nga style sa sisig, ilan ihapong iprito tungod kay ilan man mix ang ilang ingredients, walay garlic, and that's it. So ang atong i-prito na magbalik niya, saute na to. Alright. So from there, balihon na to. Boom! Muna perfect nga pagkaluto. Kay di na mo ganahan masyado nga tutong, masyado nga luto kayo kay inigbuwag-buwag na to, lisod kay siya buwag. So labi na kung fried na masyado. Okay? So this time, hihinayon na to og buwag ang iyang skin og iyang panit. Now, some of the cook who make this recipe, okay na sila nga gamitan og sizzling plate later on. They don't need to use the skin, pero for the purpose of presentation, atong gamitan ang skin. Kani nga brand, popular kaya dere, Sarangani nga brand, pero siunsa nga magamit nimo pwede ra. Naiuban nga marinated na siya o vinegar, okay ra sad na, pero I would prefer nga kanang dili lang kayo marinated. Pwede na mo ni ibutang sa bowl. If you want nga i-sit for a while para room temperature, okay ra gyapon. Limpyo kayo tong skin. So later on, we will be using this para sa atong presentation, okay? Perfect kayo. Karon, padayon ta og gisa ni together sa uban nato nga mga ingredients, okay? So nahan ito atong butter. Init na atong stove, atong pan. Pwede katunga rin gusto. Once nga mainit na yung muhang pan yung butter, atong butang atong garlic. Butang atong butter, atong garlic, atong ahos. Now, you just want your garlic mo ahos nga medyo golden brown. Okay, butang atong onion, minced onions. Gambay lagi kaya bukan yung onions. So, hindi mo kayo nga bigayin pag-ayot. Parang bawa siya ang katamis. Now, ang atong shredded bangus. So, since luto na ng bangus, hindi na mo gamay rin kaya kinabuhi. So, butanganin mo og ginger. Just enough na dili mo overpower ang taste sa isda. Wala sa langsa. We can add kani optional na siyang bell pepper, okay? Red bell pepper, optional na siya. Manghatag lang color. At the same time, sweetness at then our hot chili. This time, pwede natin medium to medium low. Now this time, atong ibutang ang atong paminta. I like to use fresh ground black pepper. Of course, your knorr seasoning. Importante kay knorr seasoning kay wala man tagabutang lang asin aside sa ganina.
Pero if you know, you can always adjust the seasoning depende sa imong taste. So now, atong butangan og pure calamansi. Kung na sa Amerika wala midri tagsarag kay kung makakita og kanang calamansi gawas ko na sa West Coast, pero diri sa Midwest wala kayo, so magwanta man to mi aning kuan pure calamansi nga packets. Kami raman sa pero isod na kay pangitapon. Ako sa sagulan og lemon na di na gamiton ng iyang seed, okay? Just iyang juice lang. And again, depende sa yung case kung gusto mo og aslom-aslom gamay, parat-parat gamay. Now, this juncture, ako muta gamay nga murag ka ng bangag liha ba? Unya, butangan to sa atong itlog. Pwede usa duha ka itlog. Kani pwede duha ni ka itlog. The reason why di nako siya isagol dayon tungod kay kung imo isagol man go dayon wala pa naluto ang itlog. Basa kay siya ang resulta. Mura ko mag fried rice ka nga kinahanglan imo unahon ang itlog ug luto before nimo isagol sa kanon tungod kay basa kay siya. Pwede sa pang finishing touch nimo sa imong sisig. Karon medyo luto-luto na yung itlog, pwede na nimo siya isagol sa imuhang isda. So itlog sa dani optional. May uban nga di ganahan nga na itlog, pwede ra sad. Kung gusto ka mag kining kuan lang kanang isda lang imong kanon, so pwede ra. Now butang to gamay og mayo, okay? Kani nga mayo igamit nako sa Japanese kining store ni. Medyo mas kuan siya gamay, mas mild. Dili kay siya rich pod. Okay. Atol lang ipa sit ka diyot. So mo na ni inyong bangus sisig. So sa 15 na habaw asa nag-originate ang sisig, please comment sa silong. And in particular ang bangus sisig, ano na kung asa kisay gasugod ano eh. So you have the option na butangan nimo og pork cracklings, imo na i-pound, sana imong dugdukon, unya man ibutang nimo sa taas for garnish. So butangan tanig pakit-cute. Magwapo the presentation ba? Taran! Bangus sisig. So kung namoy gusto nga putahe nga gusto niyo lutuon ako in the next episodes, pabawa lang sa comment below. Ngayon ta. Namay siya asom-asom nga parat nga kung kasabot lami ijud kaayo. Hey guys, if you're new to this channel and if you like my content, please consider smashing those like buttons, sharing it, giving some comments on how we can improve this channel, and don't forget to subscribe. Thank you so much.